Halo, halo, kumusta? Aming adlaw na sa nato mga busing, no? Kani nga video mo ni ang atong kalihukan kada adlaw, kabuntag, na soy-soy, yung pamahaw. Nya syempre ang kita kape ra gyud ta. Mo magitong naandan, kape-kape lang ba? Wa matamaan na dog pamahaw nya. Nya isang tiil to mga di sad ganahan mamahaw oh. Nya samtang nangapi ta diha oh. Na ayuda no? Tan-aw ta nagunsa ng atong ayuda, pistol kadako ba ana. Sauce. Murag dalunggan sa kanay hilipante nya kaon baka ni siya no tilawan na to be nya pas lang tayo kay mura matag matok ani nga na kadak uno na nya wa sa ko mahilig sila nang pagkaon aritas local ay kay support ba support local ta ba aritas biko ba ana saktor gud sa kutsara gud daog na nya balhin na tas taas saka na ta dito sa tong hideout location daray ana ra ta diha lami kay tong higop diha kape diha nya. Siyempre, ang partner sa atong kape, ang the best yun, ang pangpalina sa baga. Sauce! Unya, anha arta di ano, maghinuktok, magilak-hilak, kutob sa moabot ang oras nga eskwela na si Soy-Soy. A few moments later. Adaray, ready na ay, sus, lisura ng professional tambay tayo. Agay! Noon sa guning bata, ang di naman niya kaganahan, mawata siyang pananaw. Sana all! Idiwaw. Awan ready na sa tanaw. Nagkuyawa sir. Ay, sus. Digitaan may nga ni saon na kami nag-eskwela. Pero sige na lang. Awa na, di na ta maglanga no. Agid nun data padong sa eskwelahan. Nga sa classmate ni Soy-Soy, shout out day ko nga nagpalit sa atong gagmayng paninda si Ate Evangeline Alanggaan og Leona Guerrero. Ana kay one raffle ticket entry kay nipalit ka og atong gangmayng paninda para sa atong raffle pohon karong Disyembre. Noon sa naman akong tingog nadugay na ingon naman nig announcer spiriyahan. Habot na ta. Daray, tarog eskwela soy ha. Di magsig kiat-kiat. A few moments later. Human na pilar bay do ka oras nga klase Sus. Pauli na ta nya. Mohapit sa day ko nasa day ko yatoon nasa ko bayran ba sas pilar ba abot na ta diri sa room 3716 no kuyog kasoy mo man imong gusto nahala syempre di na ta maglangan humanamon ko sa kong kalihukan aginod na tagpauli 2,000 years later. Ako pa ta mahuma no ikagabi pagyud na dagan na sa Tagayala kay maghatod ta ni madam ay nagpahatod man siya kay naman sa halin sa tong mga gagmayng paninda ba nya bugat man pahatod ay. Hi. Yami Ayala nagatod kay nasa ibag Let's go home. i-order matog man pug kapaingon na ni ba kalati naman. Sige na, bye-bye. So ingan nakabisi ang atong kinabuhi sa standby no. Sauce paita kapuya. Pauli na tayo gabi na. Pislok na tayo. Nya laing adlaw sa dugma. Yayay naghapon ay